Grabe. Karon layo na jud karon. Kay ang asawa na imong laba. Napay bata. Oh, wag na gini ron. Kadugayan. Tabangan din ni mo sir imong asawa? Ay di jud manglaba akong asawa. Ako ra jud manglaba. Oh, sus. Napay bata na sinamok. No? Nabandira pa, yaya pa. Karon ang mga laki tubuan na jud tutoy madugay. Mahimo ng baji. Dili lagi. Busa ka mo di mga laki, ay mo panglaba. Kaya matubuan dyan magtutoy madugay. Oh. Ang usa, nagtamak-tamak. Grabe. Oh. Tibak. Sana naman yung panty sa akong asawa na. Tibak naman eh. Laban kaya po nato balag tibak. Easy ra jud na paglaba-laba, easy lang ba. Oh. Gamay, puso. Oh. Balik na po, puso. Anak ra jud. Oh. Oh. Tanawang akong bibi oh. Ang akong what? Diyan na siya naglangoy-langoy. Niya pa jud. Igo magluno ikalok. Ikaw magwaswas dong.